Hello, what's up guys? So may mood to ninyong tanan diha guys no. So karon guys na ako din sa bukid sa Kanyang Sayaw, bukid sa Sayaw Uslob Cebu no. So naabot ko dire karon kay nangita ko og signal kay para makakontak ko sa akong partner nga to sa syudad kay wa man siya ko yung uli dire. So kinahanglan ako makontak sa iya ha. Kay mapuhon pa ko mabalik sa syudad. So layo kay gikan sa among balay no, mga kuan siguro 5 kilometro. Unong so na ako ron diri sa signalan babaw sa among eskwelahan sa una kay diri ra pong lugar na signal. So diri ko mag signal sa una nag-eskwela ko high school nya ari may magtambayan diri maudto kay mag-practice mig tumbling nya ari may mga on sa mga barkada. So na diri sa likod ang among eskwelahan guys. So mo ni among eskwelahan sa una. So dira napita kana mo na ang among eskwelahan sa una pero di na ina nakadaghan og room sa una. Gamay ra man na room sa una. Kanang pilar to ka room kay pilar kami man second batch man mi nga nag-eskwela diri sa among eskwelahan nya diri nga side sa ubos dira dapita na itubigan ana mi manginom og tubig so nakalayo og tubigan ang among eskwelahan. So maglakaw mi diha. Shout out ko sa mga classmate day sa una no pag high school ako din no. So grabe kaagi na mo diri eskwela mig high school no, di yun nimo malimutan ba kay grabe gyud kalingaw. So usahay mabuntag kung taas-taas pang oras magsubay mig karsada gikan sa balay padong diri ari mo agi diri ani subay dira ana nya kung malit na me namay lakturanan dito dapita sa ilang bidoy agianan dito adto mi maagi kay piki na sa oras. So shout out ko nila sa mga barkada sa una pag high school no nila Brian Rocaberte, Jan Mike Rocaberte, Ananias Rocaberte, Rinan Binondo, shout out, Marvin Basay, Anilito Basay, daghan ako barkada sa unay makalimot lang to. Clifford Kamagting, shout out. Michael Anghilo Kamagting, shout out ninyo Brad. Kumusta naman Brad? So pohon Brad kung natay time ari na diri mo kuan ta mag reunion ta mga barkada ba. So diri nga side kay mao na diha ang kuan hinatilan man siguro, hinatilan dito ubos, hinatilan niya kandi sa atbang mao na ang Negros. So di siguro makita no basta mao na diha atbang mao na ang Negros. So Negros ya dako kay ang Negros taas kayo gikan dito tumoy hanto dito sa dito pikas tumoy dito mao na kadako ang Negros. So sa una siya maganahan sa ko sa kuan dapita manggako kay nakoy classmate dia si Judge Baroy. Shout out ni Judge Baroy Brad, shout out si mga Brad nya diri dapita rin magkananan sa una sa palay sa akong classmate ni Giovanni Indoy ana ay magkananan nya sa una ko manglaag may mga to may Divine Mercy dia dapita ka may tuktok dia kana nay gamay da ba sa mo na Divine Mercy na siya. So karon guys naa pa ko dinhi nagpabilin pa ko diri sa signalan pero akong cellphone hapit na malubat kay nag-upload ko og video sa YouTube. Siyempre vlogger matagamay so nako gi-upload nga video sa YouTube na. So ay mo kalimot og follow sa akong YouTube channel Mars TV Vlog ug sa akong Facebook page nga Mars Tan. So daghang salamat mga pare ko no, daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa kuha ug pagsuporta sa ako ang pag-vlog no, daghang salamat. Thank you.